Paglalang sa Ginoo sa langit ug sa yuta, unang adlaw, ikaduwa, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ug ikapito. Pastor, katubang adlaw nga ipapahulay, maura ba gihapon nga alay papahulay karon? Sa kadugay na thousands of years, Pastor, wala ba nausab? Ang tinuod magkaigsunan, ang atong kalendaryo nausab gyud. Gusto na ko ipasabot ni kaninyo magkaigsunan, ha? Happy Sabbath day kanatong tanan. Tingalig wala pa na-explain magkaigsunan, but na ko isulti kaninyo, ang alay papahulay dili magsugod ugma pag mata na to sa buntag. Apan magkaigsunan, ang Biblia nagsulti nga ang adlay papahulay nagsugod pagsalop sa adlaw. So ganiha, mga alas 5 ni salop ang adlaw magkaigsunan, nagsugod na ang adlay papahulay ug mahuman po ni ugma pod sa pagsalop pod sa adlaw. Ang atong topiko karon magkaigsunan is, has time been lost? Nawala ba o nausab ba ang panahon? Atong sulayan ug tubag magkaigsunan sa atong pagtuon karon, pasulantaya, paglalang sa Ginoo sa langit ug sa yuta, unang adlaw, ikaduwa, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ug ikapito. Ang pangutana, Pastor, katubang adlaw nga ipapahulay, maura ba gihapon nga alay papahulay karon? Sa kadugay na thousands of years, Pastor, wala ba nausab? Sumoni ang atong tun-an karon nga gabi magigsunan, na wala ba o nausab ba ang panahon? Adunay sugilanon magigsunan sa kinabuhi na Amelia. Sa Amelia, usa ka malipayon nga babae, ug usa ka adlaw nakakita siya igsuon og relo. Kani nga relo, grabe kaayo og gahom. Nga naman, this watch has the power to rewind the time. Ang 1945 nga pangitabo, makita daw ani nga relo. Actually, gibasa ni Ma'am Gina Miado nga story, o ni Pastor Will ni Miado mag-iisunan. And we talk about this. Isa Pastor, nawala lang to, pero this is what we understood. Nga, nakakita daw sa Amelia, o usa ka relo, nga kahibulungan nga relo, tungod kay naa siya gahom mag-iisunan, nga babaliko niya ang nang labay nga panahon. Unya magkaigsunan tanawan ni. Amelia will live. Gigamit man magkaigsunan sa iyang community. Cherish moments, corrected mistakes, mga nahitabo kanhi sa milabay nga magkatuigan nga nakita nila nga daghang sayo pagkaigsunan, ilang gi-correct and even help her village thrive. Sa ato ba, nas nilambo magkaigsunan ang ilang village because of this watch. Kay gitan-aw ba nila ang mga nahitabo sa kanhi nga panghitabo magigsunan ug ilahang gina-correct ang dili maayo ug ilang gihimog padayon ang mga maayong butang in their present time. Gani she learned, pero naa siya naibalaan magigsunan nga adunay daghang butang pod nga nindot kung dili usbon. So nakita niya sa history nga, oy, kani dapat dili usbon eh. Naay daghang butang pod nga dapat dili usbon magigsunan. And finally, Amelia realized that embracing the present, ang pagakos magkaigsunan sa presente nga panahon o pagkahibalo sa milabay nga panahon magkaigsunan, mas importante pa kaysa usab-usabon ang panahon sa ilahang time, mga kaigsunan. Tubago na to ni karon pasulantaya kung wa ba nausab ang aday papahulay. Wa ba nausab ang unang adlaw, ikaduwa, ikatulo, ikaupat, ikalima, ug kaunom, hangtod kapito, during the creation week, ug hangtod karon maora ba ni? Kaya tingali bag nalahi na pastor, hindi na nimong adlaw ang atong gi-worship ang Ginoo, hindi na nimong yung gi-design nga adlaw. Pastor, atong tubago na sa atong pagtuon karon, mga kaigsunan. Maputol man ang kapanahunan, maputol man ang dagan sa kinabuhi, daghang nga matay mga kaigsunan, maputol man ang ato nga pagtuo, daghang ni backslide magkaigsunan, apan sultian ta ka, ang atong kinabuhi magkaigsunan, ang atong kalibutan mag-usab-usab man siguro, apan sultian ta ka magkaigsunan, ang atong Dios di gyud matarog. Dios nga dili gyud mausab mga kaigsunan. Karon nga gabi, hisgutan nato ni karon. Tanawa, si Jesus ang atong Ginoo sa miagi nga kapanahunan ug hangtod karon walay nausab sa mga
panahon. Nga naman magkaigsunan, ang bugtong pamatuod mao lamang ang pagsusi karong gabi. Atong susihon kung tinuod ba nga ang panahon naputol gikan sa sinugdan hangtod sa atong kapanahunan karon. Mangutana ka, Pastor, sulayan na nato magkaigsunan pagtuon. Let's go. Dito ta kang Adan o kang Moses. Si Adan, di ka magkaigsunan. Ang Ginoo biya, iyan yung gipanlingin ng alay kapito. Iyan gitanaw magkaigsunan. Pero tanawon pod, nato sa kapanahonan ngadto kang Moses. Let's trace back, gikan kang Adan, hangtod kang Moses magkaigsunan. Kung nabugto ba ang sinimana nga panahon? Magkaigsunan, tanaw na to ang Creation Week. Sugod ta, kagikan mata ka Adan. Ang Creation Week, we will see, first day, gihimo sa Ginoo magkaigsunan ang kahayag o ang kangit-ngit. Second day, gihimo sa Dios ang kawanangan o ang mga dagat. Third day, gihimo sa Dios ang yuta. Fourth day, gihimo sa Dios ang adlaw o bulan. Fifth day, gihimo sa Dios ang mga langgam o mga isda. Sixth day, gihimo ni magkaigsunan ang mga mananap. Apil na si Adan o si Iba, kita nga mga tao magkaigsunan. And on the seventh day, God rested, God blessed, and God sanctified or made it holy. Klaro yun kayo mga kaigsunan. Sa ato pa, gigon yun na day 1. Ang Creation Week, day 1, day 2, day 3, 4, 5, 6, and 7. Sa ato pa, ang usa ka simana magkaigsunan, 7 gyud kaadlaw diay. Ang pangutana karon, Pastor, was the weekly cycle lost between the time of Adam and Moses? Nawala ba, Pastor, ang kanabang sinimana nga tuyok diha kang gikan kang Adan hangtod kang Moses? Magkaigsunan atong tanawon ang balang nga kasulatan. Kaya ang Ginoo naghimog upat ka milagro. God worked 4 miracles. Niya nga simana magkaigsunan aron iya yung ipunting unsa ka klaro gyud magkaigsunan ang pagbantay sa adlawng igpapahulay. Tanawa, mao ni ang upat ka milagro gihimo sa Dios magkaigsunan. Una, ang mana. Matag-adlaw sa unom, 5 kaadlaw. Matag-adlaw sa unang 5 kaadlaw sa semana. But before going further, kani magkaigsunan makita nato ni sa Exodus chapter 16. Kung tanawon ba ninyo ang Exodus chapter 14, mo to experience nila in crossing the Red Sea. Gigukod sila magkaigsuunan. 600 ka mga karawahi ni Pero gigukod magkaigsuunan. Nangaratong sila. Nanghilak sila. Ningon, Moses! Imo man gidala diri. Kaya walay dakong minteryo dito sa Egypto. Gidala mo diri sa kamingawan. Karon diri may mga matay. Magkaigsuunan, ayun si Moses, stand still, and you will see the deliverance the Lord will perform to you today. The Egyptians nga inyo makita karon, di na ninyo makitan pa pag-usab. And the Lord instructed him, Moses, you stretch out your rod dito sa dagat magkaigsunan. O nakibalutan sa sugilanon, pag-stretch yung magkaigsunan, napikas ang dagat. Pagkapikas sa dagat magkaigsunan, ang tanan ng mga Israelites ni agi gyud sa uga nga dagat magkaigsunan with walls nga water. Makalilisang nga milagro sa Ginoo. It was their first time. Nakita sila nga ang dagat una na pikas magkaigsunan. O guman sila nakalampos nangamatay ang Ehiptohanon magkaigsunan. Mao ni ilang problema na pod. Ingon na pala Moses, mas maayo man to dito. Nangaluwas to orbi, pero mas maayo man to dito kay magkakaunom ni karne. Magkakaunom ni sa gusto kaunon na mo. Pero karon dili, imo magilas kami ngawan para mapas mo, mga matay mi. Magkaigsunan, in the Bible, it's my first time to see Moses was crying. Naghilak gid magkaigsunan si Moses. Istorya sa sige magkaigsunan ug ang Ginoo naghatag niini nga milagro. Gipakaon sila magkaigsunan og mana. The first miracle, mana. Matag-adlaw sa unang 5 kaadlaw sa semana. B, ang sobra mapanos. Klaro kayo ha? Sa ito pa, Lunes, Martes, Domingo, Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, unang 5 ka semana magkaigsunan. Kung magkuha sila, usar may matagag sa kadlaw, enough para sa ilahang kagutom magkaigsunan. Matagbaw sila. Pero ang uban po, nagtagog yun. Amo ng taguan, parang kanon ugma. Pero magkaigsunan tanawa, napanos ang sobra na panos.
Sa ikaunom ka adlaw, duha ka pilo. Ang first 5 days, tanawa, sinima naman Usama ni kasimana. Kay pruy pa man nato magkaisunan nga wag ginaputol ang panahon. Gikan kangadan ngadto ka Moses. Tanawa, unang adlaw nagpataga kang Ginoo. Ikaduha, ikatulo, ikaapat, o ikalama ka adlaw, tag-usa lang gyud magkaisunan. Di sila pwede magtago kay mapanos. O ang ikatulo nga rin milagro, sa ikanom ka adlaw, duha ka pilo. Sa tupad duha ang matagak magkaisunan, enough for anang adlaw og para ugma. Nga naman, kay walay matagak sa adlaw igpapahulay. Tanawa, walay man nga matagak sa ikapato o sa adlaw nga igpapahulay. Wala pa nagihatag sa Ginoo ang sugo sa Sinai, ha? Pero iyan nagihatagag, pagtagad magkaigsunan, gipasabot gyud unsa ka importante ang adlaw nga ipapahulay. Sa ato pa, naklaro nato karon magkaigsunan, nga gikan kang Adan, ngadto kang Moses, nagpadayon gihapon di ay ang 7 ka adlaw o wa gyud na usab magkaigsunan, gikan kang Adan hangtod ngadto kang Moises. Tanawa, magapaulan ako og mana tinapay igo nga bahin sa tagsa ka adlaw. Ang uban kay gulo, ang uban wala na nagtuman. Uban nagsalin hangtod sa kabuntagon magigsunan o kani giulod. Natubag na nato. Gikan ka Adan magigsunan, padulong kang Moises, walay problema, wala na usab ang day cycle mga kaigsunan. Let's go to Moses ngadto kang Ginesos. Dili nito magigsunan. Ganiya Adan ngadto kang Moses, gikan na po kang Moses, up to Jesus Christ magkaisunan. Ang mga tao ba tanawa ni, ang 1 Juan 2:4, ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesus Kristo. Kung muingon ka, pasulantaya, ako na kang Ginesos, unya wa ka nagsunod di magkaisunan, that is in vain. Walay pulos na. Kung mayon ka pasulantaya, ako na kang Ginesos, magkaisunan, magkinabuhi ta sama kang Hesus Kristo. Mabito ng tambag karon, tanawa ingon ni Ginesos. Lucas 4:16, og si Ginesos miabot sa Nazareth, og siya, kaning siya magkaisunan na pasabot ni Jesus Christ. Og siya miabot sa Nazareth, din dito siya nagpagtubo. Og sumala sa iyahang nabatasan. Nabatasan na gyud ni Ginesos. Ginabalik-balik na gyud ni Ginesos. Kay nabatasan na gyud niya. Siya misulod sa sinagoga sa matag adlaw nga igpapahulay. Pagkaisunan, in the time of Jesus, diay wala na wala. Gikan kang Moses, up to the time of Jesus Christ, wala na wala magkaisunan ang days cycle. Kaya nga naman, ingon ang Biblia, nga matag adlaw nga ipapahulay, si Ginesos musulod gyud sa simbahan aron magbasa sa sinulat ni Propeta Isaiah magkaigsunan. Ako na nang gipasabot gabi. Mungutana pastor, unsa may adlaw ikapito? Klaro na. Magkaigsunan. In the end of the Sabbath, paghuman sa adlaw ipapahulay, sa pagsugod na sa pagbanag-banag sa naunang adlaw sa semana, si Maria Magdalena o uban mga Maria niadto sa lubnganan. Usang adlaw niadto si Maria o ubang mga Maria sa lubnganan? Domingo. Ug mao tong Domingo nabanaw si Ginesos. Iyan ang Biblia nga ang unang adlaw sa semana maong Domingo magkaigsunan. Kay mao to nisugat sila ngadto kay Ginesos sa lubnganan apan wala nagitan kay nabanaw na ang atong manluluwas. Sa so, first day of the week magkaigsunan is Sunday. Og ato ng sumadahon ay kapitong adlaw magkaigsunan, mao day adlaw nga Sabado. Og kami nga mga members sa Seventh-day Adventist Church nag-worship din magkaigsunan dili sa Domingo. Nag-worship magkaigsunan sa adlaw gyud nga Sabado kay mao kani ang adlaw nga balaan, adlaw nga gipahulayan ug adlaw nga gipanalayinan sa Ginoo. Gani iyang mga tinunan magkaigsunan, human nga gilubong si Ginesos, nag-andam sila mga pahumot. Apan wa na sila kaabot magkaigsunan kay gilubong na si Ginesos o sila ni pahulay diha sa adlaw nga pahulay kamoy naa sa sugo mga kaigsunan. Now let's go. Ang mga Hudiyo sa tibok kalibutan na nagsulti nako. No? Bisan asa nimo sila mahibalag sa Jerusalem ba o bisan diin magkaigsunan sa tibok kalibutan, makaplagan nimo ang igpapahulay sa ikapitong adlaw nga Sabado nga gibantayan. Si Pastor Dahunan, nagtawag siya na ko gabi magkaigsunan, nagpasalamat siya sa minsay. And then we talk maybe for 10 minutes, no? Kay pati suura man ginako. Actually, Pastor,
o si ate maayong namo diha sa western part of Mindanao. Kay balo siya nga daghan mi diri daghan nag-invite, unya nagtapok mi diri. Pastor, maayong gabi kanimo. Ug happy Sabbath day. In regards po ko sa imong mga kauban diya. I know that you are watching sa ato ang pagsibya karon nga gabi uban sa inyong mga higala. Ingon si Pastor Daunan sa kuwa, nakaadto siya magigsunan dito sa Israel. O sa tong tuig mga 2000 mga murag 2017 kay bago pa gud decision magigsunan. Nakaadto siya dito sa Israel. Naingon gi siya nga grabe gyud dito kayo Pastor James kay grabe kay stricto ang mga Hudiyo. Kay pagkasalop gyud sa adlaw alang Biyernes kay Sabado naman na tanan gyud nga mga tindahan wa na gyud open, sirad-an gyud tanan. Unya manguli na silang balay kay nangandam na silang pagsimba pagkasabado. Magigsunan ang mga Hudiyo sa tibok nga kalibutan bisan asa nimo sila mahibalag sa Jerusalem magigsunan o bisag asa diin makaplagan nimo ang igpapahulay sa ikapitong adlaw ang Sabado nga ilang gibantayan. Even until today magigsunan nagbantay ning mga katawhan in Israel. Inani magigsunan. Let's go to Jesus up to our present time. Pasulan tayo, tubagaw na nabi. Dito naman to kang Adan ka Moses. Then Moses to Jesus Christ. Karon Jesus to our present time. Na usaba magigsunan. We will talk about the change of calendar. No? Because ang tinuod magigsunan, ang atong kalendaryo na usab gyud. Gusto na ko ipasabot ni kaninyo magigsunan, ha? Our calendar has been changed once since the time of Christ. Ikausa lang na usab magigsunan natong kalendaryo gikan sa panahon ni Ginoong Hesus. Unsa man nga kalendaryo? Magigsunan, they are using the Julian calendar by Julius Caesar on January 1, 45 BC. Na-change ang magigsunan into Gregorian calendar by Pope Gregory VIII on October 1582. Na sila consideration magigsunan because of the leap year consideration mo itong ilang giusab magigsunan. But according to the truth, mao ni, ang Gregorian calendar magigsunan daw, ni-display siya, iyang gipulihan ang Julian calendar. But, while the dates of the months were changed, bisan pa ang mga dates magigsunan sa bulan, nangausab, apang ng adlaw sa sinima na magigsunan, ug ang pasunod nini, wala gyud na usab. Tanawa magigsunan. Closely, tanawan niyo. Tanawan na niya, mao ni ang Julian to Gregorian calendar. Nakita ba mo ng number 1 diya? 1, 2, 3, 4. O sunod, dapat 5. Pero magkaisunan, ang Julian calendar, 1, 2, 3, 4, 5 unta. Pero ni-change ito Gregorian calendar magkaisunan, 1, 2, 3, 4, 15. 16, 17. Sa ito pa, nausap-usap magkaisunan ang mga uban nga numero diha, pero ang adlaw mismo wala gyud na usab. Ni-attend ko magkaisunan last month o theological forum dito sa Indonesia. Uban min di Pastor Lagunday dito. Naman siya karon diri, nalipay ko nga ni-support niya akong amigo diri magkaisunan. Niadto mi. And then naay usa ka speaker na mo, nga usa ka doctor, I just forget his name, nga nag-lecture siya about kanibitong calendar change or lunar. Lunar, kailangan magug mga offshoot magkaisunan karon nga musimba lang kung kanabitang new moon. So iyang gi-explain dito, kanina ani niabutan sa itong iglesia karon nga nagawa sa iglesia musimba lang kung new moon. Pero wag new moon di musimba. Iyang gi-explain magkaisunan. And I know that this is related to his topic. So I approach him, Doc, I am Pastor Lantaya from the Philippines. Magwali ko sa my journey with God karong kani-kani nga date. And then, what is your question? Doc, I have to ask you about the change of calendar from Julian to Gregorian calendar. What can you say? And siya, tinood na. Gi-change. Ako lang bisayon, tinood, gi-change na. Gi-change nila ang mga adlaw, gi-change nila ang mga numero sa adlaw, pero ang adlaw gyud mismo, wala gyud na usab. Nagpabilin na gihapon, nga mao gihapon. Ikaw, Doc, thank you very much. Tanawa, the week of the 7 days magigsunan, gigamit di ay ni, gikan pa sa time ni Moses, or Mosaic dispensation magigsunan. And we have no reason for supposing nga any regularities magigsunan nga mag-exist
into succession of weeks and their days from the time to the present. Sa ato pa, wa gid na usab magaigsunan. Ang adlaw, mao ra gyud magaigsunan. The weekly cycle has never been changed. Ang klaro, bisan pa magaigsunan na nga usab ang kalendaryo, pero ang adlaw mismo, ang sinimina magaigsunan nga tuyok, wala gyud na usab. Busa, wa gyud kausaban magaigsunan. Gikan pa sa panahon sa pagbuhat sa langit ug sa yuta, sa creation week, 7 ka adlaw magaigsunan ang paghimo sa Ginoo ug hangtod sa atong kapanahonan, ang imong gisimba ka Sabado igsoon, maora gihapon, wa gyud na nausab. Pero unay pangutana, pasulantaya, tanawa. Nagsayod ba ang Ginoo, pastor, nga adunay gahom nga muabot o musulay sa pag-ila nga naa sila gahom sa pag-usab sa panahon o sa mga balaod. O kung naa ni unsa man o kinsa man ni sila. Magigsunan, si Pasulantaya nagwali din ni karon. Ang ako lang, kung kamo naminaw diya, di lang kita masakitan ha. Kaya ang Biblia ni sulti nga, ang kamaturan, isang nyaw ginato, unya magigsunan, kinasing-kasing gini among pagpaibalo kanimo. Kung maigo manggaling mo magaigsunan, mga ilang gimig dispensa. Kaya gisugo-jugo sa Ginoo nga mawali ani karon. Bisan pa og masakitan kay igsuon. Kay mention gyud nako, kinaagi daw gamhanan magaigsunan nga grupo nga mo arise og mo claim nga muusab magaigsunan sa panahon og sa mga balaod. Naba na sa Biblia, magaigsunan. Makita nato na sa Daniel 7, versikulo 21, 25 na ganayon. Musulti siyag batok sa labing halangdon. O buntugon niya ang mga pinili sa labing halangdon. Maghuna-huna siya sa pag-usab sa mga panahon o sa balaod. O itugyan sila kaniya sulod sa tulo o tunga katuig. Magkaigsunan. Pagbasa na ko ani, mura kog na malandong. Nga naagi di ay mga grupo sa tao nga magunaw-na sa pag-usab sa panahon ug sa balaod. Tanawan na magaigsunan, unsa nga grupo. It would speak great words against God, blasphemy, nagpasipala, it would wear out against people, magaigsunan, iyahang gi-persecute ang mga katawan sa Ginoo. Ikatulo, it would think to change times and laws, a disregard for God's authority. Magaigsunan, subayo na to karon ha, sa gisulti nako, ang maigo, dawata lang yun. Kay gisugo rin Pasulantaya sa pagsulti ni nga kamaturan. Kinsa man nga grupo, kinsa man nga tao magigsunan, kinsa man nga institusyon nga nig-usab sa adlaw. Di ba? Giproiba na ko ganiya. Nga gikan pa gyud sa pagbuhat sa Ginoo sa langit ug sa yuta magigsunan sa 7 ka adlaw, pareha ra gyud wa ginausab. Pero naay grupo magigsunan, naay simbahan nga mag-usab sa balaod sa Ginoo ug sa panahon. Kinsa man ni magigsunan. Kani nga gahom daw magigsunan, mula hutay gyud sulod sa 1,260 years. Magigsunan, it is the papacy. Ha? It is the papacy. It is the Roman Catholic Church. Magigsunan mga ikong dispensa ha? Nisultid ko sa kamaturan. You can check this presentation even in your kanang inyong mga libro magkaigsunan diya sa kasaysayan. The papacy mao gyud magkaigsunan ani tukma ni ining nga tagna. Nga naman kay siya ni gawas magkaigsunan ug nahimo siyang nagdumala sa tibok kakalibutan. Gikan magkaigsunan sa 538 AD magkaigsunan iyahang gidestroy ang tulo ka mga dagko nga mga grupo, ang Hirulay, ang Vandals, and the Ostrogoths magkaigsunan, mga nasod nga di mo makita karon. Kaya nga naman, gi-extract ni ini nga grupo magkaigsunan. O siya nagpabilin ang iyang pagkahari sulod sa 1,260 years until 1798 magkaigsunan. Kaysa 1798, ang iyang gahom ni nahinay na og kabuak. Kaya nga naman, si General Bertier magkaigsunan ni ato sa Roma, ug iyang gidakop ang Papa magkaigsunan, ang Santo Papa, ug iyahang gipreso. Magkaigsunan,
Kinsay nag-usab di ay ang gihatag sa Ginoo nga adlay papahulay Sabado. Apan kini di ay nga grupo magigsunan kini nga iglesia ilahang giusab nga dili na Sabado apan Domingo na. Ang Ginoo wa ginag-usab igsuon. Bisag si Ginoong Hesus ni simba sa adlay papahulay sa iyang kapanahonan dinhi. Apan kini nga iglesia ilang giusab mga kaigsunan gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Mao'y katumanan sa tagna ni Daniel 7:25 nga ilang usbon ang panahon ug mga balaod. Tanaw magigsunan ang prueba nini. According to Eusebius, one of the foremost church historian of the Catholic Church of that time, nagsulat sa magigsunan sa komentary na kanayon, all things whatsoever it was a duty to do on the Sabbath, this we have transferred to the Lord's Day nga mao ang Sunday as more appropriately belonging to it because it has precedence and is first and in rank and more honorable than the Jewish Sabbath. Igsoon, kinsay nagbalhin gikan sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo? Magigsunan, pasaylo ako, musulti. It is the papacy. It is Rome. It is the Catholic Church, magigsunan. Nga sulod sa 1,260 years, magigsunan, gipamatay ang mga reformers, gipamatay ang nisupak sa iglesia, magigsunan. One of them, kani sila ni Wycliffe, magigsunan. Luoy kayo, gibutangan og gas, magigsunan iyang lawas, gibutangan og mga kahoy, gisilaban, magigsunan. Naghilak nga perting kusugan sa siga magigsunan ang iyang lawas si John Hus magigsunan mao to gipangsunog ilang lawas magigsunan luoy kayo naghilak magigsunan nga nagampo sa Ginoo nga nag-awit samtang nagdilaab ang ilang lawas magigsunan. Atong 2018 kami ni Pastor Lagunday nakaadto magigsunan sa Germany, nakaadto pud sa Rome. Dito gid magigsunan sa Roma. Nakasulod yung si Pastor Lantaya dito sa Roma. Og nakita na mo dito ang stadium. Nakinomdom ka, Pastor Gunday? Nga nagipicturan ta ka dito sa stadium? Og katong stadium magigsunan, mao dito stadium nga gibutang ang mga tao dito nga mga reformers magigsunan kay gipakaon sa leon o gipakaon sa tigre. Tanawag sa YouTube. I-type ang YouTube magigsunan. Butangin mo diya nga in stadium nga people were eaten by lion and tiger, and you can see because it belongs to the 1,260 years magigsunan nga gitag na nga kanidi ay nga grupo mo'y nag-usab sa adlaw nga ipapahulay magigsunan ngadto sa adlaw nga Domingo. Magigsunan, klaro kay all things whatsoever it was duty to do on the Sabbath day, this we have transferred to Sunday. Instead nga Sabado magigsunan, ilahang giusab. Magigsunan, akong gipamatudan nga wa gid na usab ang adlay papahulay, pero naay nag-usab niya na. Ang atong Ginoo ni simba sa adlong Sabado, ni simba sa adlong igpapahulay, mo'y adlaw kapito mo Sabado magigsunan. Apan giusab niini nga grupo, giusab niini nga iglesia magigsunan. Ayaw na mog simbag Sabado, simba na mog Domingo. Nga naman, katumanan sa Daniel 7, versikulo 25, magigsunan. Magigsunan, in closing, nakibalo ko nga sa atong kapanahonan karon, daghan ang nagsagol-sagol ng pagtulunan. Naglibog na, Pastor, musimba mig Biyernes. Pastor, musimba mig Domingo. Pastor, musimba mig Sabado. Asa man akong piliyon na, Pastor? Nagsagol-sagol yung Pastor. Murag di naman may kasabutan eh. Daghan magpagtulunan, Pastor. Nga naganalain. Pastor, naglibog ko. Magigsunan, I'm happy with my wife, si Gingging. Nangutan na po biyang uban nga nung daw si Gingging sa among theme song. Magigsunan, that time na nag-taping ni akong asawa nasa Thailand. So usa ka adlaw lang among taping, so dili na siya. Katong first bitaw nga solo, iha man tato magigsunan, pero nag-practice siya mayo, pero nila ka mag-Thailand, so wa siya napil. Ganang buntag, ganang hapon, samtang nahilig na magigsunan, and ko, Mami, please you find a story nga pwede na ko ihatag og apil. And this is a story magigsunan. So tiyan taka, piting daghan na nagsagol-sagol karon asa may kamaturan na ni Biyernes, Sabado, Domingo na nagsulti Pastor nga ang adlay papahulay Sabado. Pastor, napoy nagsulti nga adlay papahulay
Domingo. Pastor, ingon po sa Sabbath day, mao ang Birnes. Kalibog naman, Pastor. Mga igsunan, this is my last illustration to answer that. May duha ka mga bata magigsunan nga nagbantay og mga karnero, mga shepherds ning duha ka mga bata. Mga barkada sila, ang isa ka bata nagbantay og 50 ka karnero. Ang isa pod gibata magigsunan nagbantay pod og 50 ka karnero. Di ka sila lagyo magigsunan, duko lang sila. Pero ilang giatiman ang ilang 50 ka karnero, ang isa pod giatiman pod ang 50 karnero magigsunan karon kay piti man kusuga sa ulan. Pagbulok sa ulan magigsunan, dinaganay sila. Katungo sa iyang gidala yung 50 magkaisunan. Dito yung silandong. Ang isa po magkaisunan, gidala po niya yung 50 silandong. Nagsagol ang mga karnero, mga kaisunan. Nagproblema na sila. Kusog ang ulan. Iyon siya, unsaon man na ito ni karon. Nga, wala biyay marker niya itong mga karnero. Tingali ka nga ako, mahimong imo. Ang imo, mahimong ako. Kasapanta sa mga magpapari, katig muli ko, tilig, dili na 50 ako madala, kay lahin ako madala. Eh siya bitaw nga naman po nagpalandong man po gadri uban ako, so may lahin po landungan po. Kusong mang ulan. Magaisunan, naglibog ang duha ka mga bata. Nagampo silang duha. Pag human nagampo magaisunan, ingon siya, mulakaw ko. Katong usa magaisunan, nilakaw siya diri sa tuo. Ang isa po magaisunan, nilakaw diri sa wala. Abi ninyo, Seneta Bo, ang tanan nga mga karnero magigsuunan nga gimintayan atong bata nga niadto sa tuo, ang 50 kabuk ni sunod kaniya. Ang nangabilin nga 50 magigsuunan ni sunod pod sa nagbantay niya nga padulong dito sa wala. I'm so touched by the story. Magigsuunan, sa atong kapanahunan karon, nagsagol-sagol na, daghan na kay nagwali, nga adlaw Domingo, maugi adlaw nga igpapahulay, Birnes, Sabado, magigsunan naglibog ka, nagsagol-sagol na, apan sultian og tugunan ta kaigsuon. Na kay magbalantay, nga di gid masayop. Sunda ang imong magbalantay igsuon. Sunda siya kay nakibalo siya unsay kamaturan, unsay kaayo kanimo, kung ikaw mo sunod kaniya. Igsuon, si Ginesus nagsimba sa adlawng ipapahulay. Igsuon, ayaw simba sa Domingo. Kay dili ka na iya sa Ginoo. Simba sa adlawng Sabado. Simba sa adlawng Ikapito. Simba sa adlawng papahulay. Kay kanang adlaw, wagid na usab. Ang adlaw sa paglalang sa kalibutan, nga adlaw papahulay, maura gihapon magkaigsunan, nagpabilin gihapon sa atong kapanahonan karon. Sunda ang imong mabalantay. Follow Jesus Christ, your shepherd. And I know na dili ka mawala igsuon. It is our prayer nga sa atong pagdakos ni niya kamaturan, matagan ni og bili sa ato ang pagtuo. Mausab ka igsuon. Sa iyong pagpaminaw karon nag-ampog yun ko. Nag-ampog yun ang staff. Ang whole Seventh-day Adventist Church nag-ampog yun nga ikaw makasabot ni niya kamaturan. Ang akong tugon igsuon, you follow your shepherd. Sunda si Ginesus. Ug dili ka magsagol-sagol sa uban pang mga tao. Ikaw, igsoon, naandam ka sa iyang pagbalik. Mao ni ang akong pagampo karon nga gabi, igsoon. Wala na usab. Has time been changed? Wala na usab, igsoon. Nagpabili ng adlay papahulay, pero giusab lang sa usa ka iglesia mga kaigsunan ang ginawa na lipay. Apan malipay ang Ginoo kung ikaw muila ka niya nga siya magbalantay, musunod ka kaniya igsoon sa dalan nga magpaingon nga to sa langit. Ug ikaw gako mahimong makasunod igsoon sa gisaad sa Ginoo yang giandam nga pulian na alang kanimo ug alang kanako. Igsoon, dunggon imong pagampo, sunda ang imong magbalantay. Wala na usab ang panahon. Keep the Sabbath day as it is holy, kay iya ka na mando sa imuhang magbalantay.